Usa ka malipayon nga kagabhion sa tanan sayong kahaponon. Nia kita sa bukid sa Pitugo, Sitio Pitugo sa mga barangay sa Angilan. O sa ato karong paguli kami ni Father Nilo. Matag panahon nga mauli gyud kami. Makabati gyud ko og kamingaw sa amo nga mga kagahapon, sa amo mga ginikanan o sa yanong nga kinabuhi nga among gipuy-an. Kining akong gigunitan karon kung nakita kamo mga gamit inbound kini sa among amahan samtang siya nagbuhi pa sa pagpanguma o pagtikan sa yuta. Sa Ebanghelyo, ingon ang Ginoong Hesukristo, sa Ebanghelyo, isangon ang akong yugo o makapahulay kamo. Ingon ang Ginoong Hesukristo kay ang akong yugo nga ipapasan kaninyo sayon o gaan. Sundan ninyo ako kay malumo ako o mapaubsanon sa Espiritu. Ang yugo gigamit nga imahen pagulagway sa itong mga pasanunon sa kinabuhi. Kining juguha mga igsuon, maguwang paninamo kay yugo pa ni sa among amahan sa panahon nga siya ga daro o gatikad pa sa yuta o gagmay pa kami o wa pa kami mahimugso. Karahaan kay ni karaang kahoy kini, karang kahoy sa tugas. Ngano man ka nga gigamit man sa Ginoo ang imahen sa kayugo paghulagway sa atong mga pasanunon sa kinabuhi. Una, ang yugo is something that is customized. O dyan mo'y humandaan nga yugo. Kay ang yugo ipasibo ka na, ipahama ka na, isukod ka na sa liog o tangkugo sa usa ka beast of burden. Palitang kabaw, baka o kabayo. Tagantang mong example ha. O, isulob na ko ng maong yugo. Kita mo? So inigsud na sa yugo na anay pisi sa isika daplin nga mo tadla sa pikas unya na po na pisi duha ka bukdong dito sa likod nga maoy mo bangan sa karumata o kariton nga dinto atong karga. So ang kabaw o baka o kabayo nibutang sa yugo anha dahil ikunik ang tanang nga mga pisi nga mo'y nagda sa kusog aron magguyod makarga niya mabira niya ang mga karga. So katong kailang yugo nasa Ebanghelyo, my yoke is easy, my burden is light. Mo ni ang karaang yugo na mo, kita mo? Kinaliguna ni kaayo. Bisan pag ibunaw na din ni mangsa, sa pag ibunaw niya na, bisan pag ipuspos ni kadagan, di ni mangunsa. Kinaliguna ni, maguwang pa ni namo. Kini mao ang gitawag og karas na sudlay. Iliguman og daro sa yuta ni tatay, iba hindi ko man og daro isulod ni usa may tuyo ani guyuro ni sa kabaw aron ang mga yuta nga dinaro nga dagkong mga guha sa yuta madugmok kay naman ni mga ngipon-ngipon kita mo na mga ngipon-ngipon mao ni karas o sudlay. Iniguyod ani sa kabaw guyuron mapilo madugmok ang yuta aron ang yuta nga dagkong guha gikan sa pagdaro niini mapino madugmok andam na sa pagtanom. Sa tradisyonal nga agriculture, sa tradisyonal nga pagtanom og humay, ang stages sa pag-andam sa tanan naghumay taas. Primero magtagod pa ka, mag-andam ka sa binhi, hinluan nimo ang pasak imong daruhon, no? Paghuman sa daro kini ang sunod, karas or sudlay. After nakahigon pa na nimo na usa ka kahoy nga maoy murag mo level sa tubig aron ang mga yuta tupong ang tubig pod tupong wa jamoy uga wa jamoy lawom aron inigtanom sa humay patas ang even ang pag-distribute sa tubig kay wa man may irrigation dinhi sa amo ang among gisaligan ang kaluoy lang sa langit ang gasa sa uwan. Mo ni mga karaang butang namo nga isuon di mailhan sa among kagahapon, nabuhi kami sa pagpanguma, pagtikat o pagbuguhal sa yuta. Unya kini bugat kay hardwood niyo, kinabugatan ni. Bugat kaayo ni mga igsuon. Pero bisan pa man niya na nalipay mi kay among igsuon, nakasunod po ni tatay kaya sa kinabuhi sa pagpanguma. Unya kining yugo din gigamit niya po ni kay naaman ni kabaw. Sa atong kinabuhi, pasaan ha inyong mga yugo? Pasaan na to mga yugo? Sa may mga yugo ninyo sa inyong kinabuhi, atong kinabuhi. Utang, mga anak nga badlungon, atong sakit o balatian,
mga silingan nato nga usay di nato ikasinabot, mga tawo nga usay naghatag og kabugat sa atong kinabuhi, mao na mga yugo nato. Yun na Ginoo, sayon ang akong yugo nga ipapasan ninyo og magkapahulay kamo. Mao kini ang yugo, ang pinakadakong yugo nato, yugo sa atong kinabuhi. Daygo nato ang Dios adlaw ug gabi. Salamat kay na-preserve nato ang mga karaang mga butang nga kabilin pa sa atong mga ginikanan, nagpadayag sa ilang pagbugwal o paghigugma sa pagbugwal sa yuta o pagtikad sa ilang mga uma, aron kami mabuhi, aron kami makakaon, o aron kami matigayon diha sa among mga paningkamot o pagbudlay sa kinabuhi. Yugo sa kinabuhi.